Dako gid ni nga porsyon sa trabaho ni Hesus ang pagula sa mga yawa, niya pag-ayo sa mga masakiton, ug ang pagsangyaw sa maayong balita. Niya mao ni ang iyang gitawag og sugo niya, misyon sa iyang pagpakatao sa kalibutan. Niya iyan ning gipasa ngadto sa iyang mga disipulo, labi na gid sa iyang mga apostoles ug kanatong tanan nga gibunyagan. Magpagawas tag mga yawa, niya mag-ayo tag masakiton, niya magsangyaw sa maayong balita. Lingyay mong tupad ing nakatuman kaani? Nakatuman? Basin baya, imbis mo pagawag yawa, ni padaghan tag yawa. Imbis nga maayo nato ang masakiton, ni samot na noon ang sakit. O imbis isangyaw ang maayong balita, ang daotang balita na noon mo yung nasangyaw, libak na to the max. Kumusta marong ato mga government leaders? Kinsa Manila ang duol-duol nga nakatuman aning misyon nga magpagawas og mga yawa, mag-ayo og mga masakiton, nya magsangyaw sa maayong balita ang kampo ni Marcos, ni Duterte o sa mga Pinklawan. Kamo nalay kuan kanang analyze ana, no? Kay nag-angat naman ang eleksyon, hisgot na ta karon kay na may daghang gahisgot na sad og eleksyon og impeachment, di na ta mo repeat the same mistake. Ug unsa may atong mistake nga mo allow gid ta anang mga yawanon nga mga politicians, ug unsa may timaan sa yawanong politicians, kana bang mahimo silang manggihatagon panahon sa kumpanya o sa eleksyon. Manggihatagon kay sila kusog, kay sila manghatag og kwarta basta panahon sa eleksyon. Bantayan gina nato kay inighuman anang eleksyon ug mudaog na sila mangawat nagdaghan kay kwarta. Mao na sila yung mga yawanon nya ato nang pagawason. Pagawason na natong mga yawa. Ug unsa may atong gamiton? Ang gigamit ni Hesus. Diri sa unang pagbasa, mausa niyang gibuhat sa Ginoo nato, usahay dili na lang kaayo maklaro kay matud pa diri sa atong unang pagbasa, niadtong higayuna dili na kaayo makita ang mga milagro, nya di na sa kay mabati ang Ginoo. Ambot ka karon basig ni samot, no? Ana. Pero ang Ginoo di mo sangpit gid nato. Muna si Samuel nga batan-on pa gisangpit sa Ginoo, Samuel ana. Unya ang sakto di ay response aron gyud mawa ang yawa kay kanis ang yawa kusog kung sa kay nimo sangpit nato. Mingom sa ni Siano ana. Gilingay mo tupad ing nakapila nakagisangpit si yawa, ina. Oy, kanang yawa, 24/7 magsigi nagsangpit nato. Ari sa huna-huna, ari sa atong mga makita. Kana dayang na mo agi dia mubo kay short. Siano, tanawa. Tanaw laga. Wala nang yawa gud. Sangpit man na. Nabisag ka mo, tanawa, di ba? Inig-ana ni mo cellphone, ingnon dayon ka. Sabi nga ni mo, Cristel, tanawa. Nya maglagot sa ka, kay naglagot ka nang imong nakita, awa, nagiyawaan na ka. Ang Ginoo, ingon na, sad, musangpit sa na siya, Siano. Nya ang atong tubag di ay, sulti Ginoo kay mamati ang imong sulugoon. So ang una ginatong buhaton aron mawa ang yawa, ato gyong dawaton og puy-an nga kita sulugoon sa Ginoo. Sulugoon sa Ginoo. Nya kanunay gitang moingon iniganhi nato sa simbahan, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton.
Ayaw simba dinhi nga mianhi ako Ginoo aron magampo nimo, hinaut unta nga tumano nimo ang akong kabubuton. Ang Ginoo nanoy nabali nano na, mingon kami anhi ako Ginoo aron pagpatuman sa akong kabubuton. Nya magsige pa jud kag mahay sa Ginoo, Ginoo nganong wa man nimo gihatag, Ginoo nganong wa nimo gihatag. Ayaw, ingna mianhi ako Ginoo. Ikaw na ba kamo kuno, ready go. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nya nganong sakit man kani akong tuhod, Lord? Nya moingon ang Ginoo, kay duol na ang katapusan. Hapit na kadi kalakaw. So dili na ka magsige ingon, Ginoo ayuha akong tuhod, ing na lang matuman ang imong kabubuton. Ana. O na sakto. Saman. Unsa maroy kabubuton sa Ginoo para nato para sa January 31. Uy, unsa man ang aslat inyong paliton? PSSPP. Sa atong Pit Senior seremonya sa pagsangyaw sa paglaom. Mao na siya ang atong misyon, isangyaw. Nya unsao man nato pagsangyaw sa mas gibuhat karon didto sa Basilica, sige silag nobina, daghan kayong tao, sus tao, daghan na murag mga Zoom tanaw na to. Pila ra kakabuk nila ang niingon ana no kanang niduol diya sa Basilica ba. Pila ra kakabuk ang niingon, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. No? Kasagaran gid ana gasige ingon Ginoo in taon ihatag, Ginoo ihatag, Ginoo ayuha ko, Ginoo usbaning batasan sa akong bana, Ginoo buwagan na unta niya iyang kabit, Ginoo muundang na untag suyop ning akong anak, Ginoo ihatag na unta ning bahin nako sa among kabahinanan nga giilog sa akong igsuong animal kay tanan. Ginoo tagaan na unta mig lugar aning among silingan nga gikural naman ning among agianan. Ginoo daghang kitag hangyo sa Ginoo pero minos kaayo ang pagingon Ginoo mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Aron mo ingon dayon ta sulti Ginoo kay maminaw ang imong sulugoon. Kay kun wa ta ani nga maong disposisyon ang yawa mo'y kusog kayo mosulti nato. Ang yawa, magsige man nag-ingon nimong yawa, na, nisimba tong inyong silingan ay nga daw kayo. Tanawa ragod, nya magsige sa kag-ingon, Ginoo, kanus amo na nimo patya ng animal. Wa na, sa imong pag-anhi din mura nakagiyawaan. Kay, makuan man ka, maadaman ka siyawa, pero inig-ingon nimo, sulti Ginoo, kay mamati ang imong sulugoon, moingon dahin ka, Ginoo, sa may imong kabubuton, na para nako, alang ining animal na kong silingan. Nya moingon din Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Wa na, tapos na ang usapan. Unsa kay kabubuton sa Ginoo para ron ni President Marcos? Ambot lang. Unsa kay kabubutos Ginoo para ni Vice President Sara Duterte? Ni former President Duterte nga gipriso dito ron sa ICC, unsa kay kabubutos Ginoo? Unsa kay kabubuton sa Ginoo para sa mga congressmen o sa mga senador? Magsigi og impeachment? Gasto na sa tag billions para anang impeachment? Unsa kay kabubutos Ginoo para niining iyang gipakita nga dagko kaayong korupsyon sa flood control, sa PhilHealth, apil na sa uban natong mga sector, education, sa customs, sa LTO. Unsa kay kabubutos Ginoo diha? Tubaga. Unsa kay kabubuton sa Ginoo para sa simbahan? Karon, kitang mga Katoliko din sa Pilipinas. Unsa kay kabubuton sa Ginoo sa atong mga obispo, sa atong Santo Papa, nining pag-atubang sa krisis sa relasyon sa mga nasod nga murag sige yung hulga-hulga nga maggubat ang dagkong mga nasod.
Ana, magsige lang tag kolekta, magsige lang ta og katug diha sa Adoration Chapel, magsige lang tag luhod, kubal na kay atong tuhod. Unsa kay kabubutos Ginoo? Si Kristo sa atong ebanghelyo nagampo siya. Pero daghan sa kay siya gibuhat nga mao ang pag-address sa panginahanglas mga tao. Tiaw mo kadtong gidda ang tanang mga masakiton o giyawaan didto sa balay nga nilang Simon og ni Andres. Giayo gid niya ang tanan. Dili ra siya kutob sa ampo. Pero pag humaniag ayo nila, kaadlawon pa, nag-ampo siya. Balansi kayo ba? Naay ampo, naasay buhat. Mo nakita din ampo, o niya, palit og slat. Niya, palit og slat. Sunod? Saan naman sad? Ampo. Oh. Maubitan na ka nang magsigig ingon ako, anak kong mga malls karon o bisag asa ko maglakaw, nalay mo kalit, Father Siano. Pwede pa picture pa din, kaya magsigig yung kong tanaw ni mo. Nya, mo sekreto din kong gongong. Nya, nipalit kag slat. Muhilom dayon. Pero nasa ubad, excited kayo, yes, Padil, palit na kong slat, bago pa gani. Ano mo pa picture din ni gani, maingon dayon, Padil, dito na ko sa imong opisina, palit na kong slat, pwede na ka mamatay. Nga naman, suod ay kay mos Ginoo. Ana. Sige, i-update mo sa atong slot, ha? Kanilang usang kuan to unahon taning atong Santo Niño. PSSPP. Pit Senior Celebration sa pagsangyaw sa paglaom. As of yesterday, ang atong halin niabot nag 1,341 ka slots. Na apay 8,659 ka slots nga available. Mahurot ka ni karong January 31? Sobra pa, pasubraan na to. Muna, akong giingna na ang atong PPC o PFC na ilang immobilize ang atong mga chapel leaders. So, kinsa to mga chapel leaders nga naminaw ani karon ako, immobilize ninyo ang inyong mga officers, tagai og mga sobre ang tanan nga mga pamilya niya ingna sila kutob sa dunay ikapalit og slot or ikahulog sa sobre pahuloga niya kolektaha sila before January 30 niya i-remit diri on or before January 30 niya ato na siyang tigumon tanan aron nga himuon natong slot para sa PSSPP. Yung kapila may ihog nila Pader, love offering. Og makaabot sila sa usa ka slot, 100 pesos, nya 5 sila ka membros pamilya, tag 100 pesos, awde 500. Kung tag piso ra ilang mahog, 5 pesos. Og tag 10 pesos, 50 pesos. Pero wa gid sila ikahog, alain na ng istorya. Di ko motoo na no? Di na ko motoo. Murag imposible na kaya na nawagid sila piso des ilang ilang pamilya. Muna, suruya gid tanang pamilya. Ayaw gyud sa iloi, apil na tong mga manuyupay, katong mga sugarol, katong way simba-simba. Duula, kamo mga chapel leaders. So, niay daghang sobre nato dinis parokya, na des mga bangko, panadaan na ninyo. Nya isuroy-suroy na dito. Nya kolektaha inig human. Pero ayaw lang sa isod sa inyong bulsa ang inyong ikolektaha. Basig mo ingon sa mo kapoy kikuglakaw, kuhaan lang ninako. Ala, mamiligro gina inyong kinabuhi. Kaya ang atong auditor mao man ang Holy Spirit. Basig luos lang sa mong pangulikta dito niya inyo rin gisod. Ako na lang mag-slot ani pa dire. Pero og inyo nang i-remit dire nya mo ingon mo pa dire wa gid may bugas nya. Tulo ka adlaw na nakong suro is mga balay, mao ni akong natigom. Nya wa gid mi bugas, luspad na kay kugnaong. Kuhaan din nato tingali nagamay nya atong tagaan ka. San lang og mga 10 kilos atong ihatag nimo. Aron makapadayon kag soroy pero i-remit o sa diri ayaw kwa agritso. Ana ba?
Mausad na ako bitaw, ako pari man kuno nya naman ta dinhi Finance Council nya sila man ay gamonitor sa atong tanan nga income kani bisan kaning akong assistant Father Bensi mo na among sabot. Ang tanan gid namong madawat nga kwarta bunga sa among pag-exercise sa among pagkapari, blessing, misa, unsa pa na diha kaning mga donations i-remit gina ngadto sa atong Finance Council sa atong opisina. Unya, og naami panginahanglan, musuwat rami, musuwat ana nga nagkinahanglan ko ani mo hatag sa taog. Mura na ba og ang simbahan na mo inihatag kana mao nay atong gitawag og pagsunod sa kabubutos Ginoo. Muna mga igsuon, dako kayong problema karon sa atong nasod kay ang atong kadaghanan sa mga leaders labi na sa politika naningkamot nga ang ilang kabubuton maoy matuman. Karon ay sige na sa hisgot anang impeachment. Nako, pastilan pagkadako rabas gasto ani unya dako nakaitag utang nya dako kayo ang naskam last year og sa niaging mga years trillions na og pesos ang nawa ghost projects substandard projects nangawa nga mga kwarta katong gipamaligya nga gold katong Maharlika Fund nga pila sadto ka billions of pesos nawa na katong dihang gikuha sa PDIC nawa na sad nya karon pun-an pagid aning impeachment nga wa gyoy para nako wa gyoy kapuslanan aron mabawi kining mga nangabungkag nga balay. Pasalamat kita sa atong DPR nagsugod na tag trabaho na atay mga more or less mga 54 kabalay ang atong mabuhat. Pakpakan nato mga nanghatag ato yan isugod og report basta nanay mahuman nasugod na gid tag trabaho. Muna arang-arang panigjutay kay naatay agi kanang uban diha nga mo'y gitugyanan wa gi agi nya mag-impeachment na sad nya kibawt anang impeachment politika man gyud kay na hala hinatagay na sa kwarta para lang gyud kamo pirmas impeachment din alang kataana no sugot pa mo ana katong impeachment ni aging tuig tag pila ka tuy gasto ato labing minus tingali naagit tos mga 100 billion siguro ang gasto ato ana nya maura ana sus dakuha kortaha ihatag pala ng 1 billion din sa Santiago Compostela unsa kay inyong paminaw tagaan tag 1 billion atong dawaton dili gikan sa flood control ako di ko mudawat maingon ko ipaayo na dito adtong mga balay nga napadpad sa flood control so ato tinging dawaton atong ipaayo sa mga balay patukod nato pero atong gamiton dinhi nya tabangan nato kaon basig matukan ta daghang ing namatay kinabuhi nya kita dinhi habhab tag maayo pero di ta kahibaw ato lang sang dawatan na ang atong kinabuhi nindot gyud kon magsubay sa tawag sa Ginoo. Matud pa ni Kristo sa dihang gipangita siya, Ginoo nangita nimo ang tanang tao. Para karon ba nangita gyud mga tao ni Santo Niño, pero si Kristo wa magbase sa iyang buhat diha sa gustos mga tao. Unsa may iyang giingon? Mupadayon ko sa unahan kay maoni ang tuyo sa akong pag-anhi sumala sa akong amahan. Padayon yun. Dili ta mag-agad anang isultis mga tao, ang isultis Ginoo kay makaayo gina sa tanang tao. Pero kanalang isultis pipila ka tao, ay sus makahatag lang nagkasakit. Naot unta nato mga leader sa simbahan o sa gobyerno, labi na gyud kita maminaw tas Ginoo nya makita ni dinhi sa atong parokya pinaagi sa atong pagsigi og suporta sa atong mga proyekto kaning pagpamalit og slots mahurot gani ning atong PSSPP karong Domingo mahurot na ni makaingon gyud ko
daghan gid ang naminaw sa Ginoo dinhi. Pero wa nagyapoy ayo mga bungol ni mga tawhana basig mga gipangyawaan ni kauban ni adto mga giyawaan nga mapapahawa ang yawa. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Lingi ingna iguli nako manghingili nako giyawa. Sige. Na iguli nako sa amo manghingili nako giyawa. No, ana di gina nimo buhaton ikaw giyawaan.